Diyos sa tayong mga grasya nga atong nadawat, gikan kaniya karong adlawa. Diyas itong mga pagbasa, mga iksuon atong nadungog ang usa ka simbah. Karon kanun na itong madungan ang usang simbahan nga sinudo. No? Ug murag sa atong karon murag atong nadungog nga kining sinudo nga simbahan, murag kanun lang nauso. No? Pero ang simbahan, diha pa lamang sa pagsugod niya, usa na ka sinudo nga simbahan. Ug ang simbahan, dili siya matawag nga simbahan kung dili siya usa ka sinudo nga simbahan. Nga ang pagsugod sa simbahan, ang mga tao nagkahugpong na o kanunay nang nagkauban diha sa iyang misyon. Diha sa itong ebanghelyo, ato nadungog, nga na ay paralitiko nagidala sa iyang mga higala ngadto kang Jesus. Tungod kay daghan na kayong mga tao nga ingon pa sa layang tingnan, nagpunsisok. Nagtipon, nagkadagha na ang mga tao nga nagkasiot-siot na sila diha aron maayo sila ni Jesus. Ug diha sa ilang paglaraw nga maayong ilang amigo ang ilang higala nga paralitiko, ilang giukab ang atop sa balay diin si Jesus na himutang ug ilang gipatuntun ang paralitiko ug aron mahigap siya ni Jesus ug mamaayo. Ug tungod sa ilang dakong pagtuo sa ilang pagkinabangay sa ilang amigo nga paralitiko, ang ilang amigo nga paralitiko nahiabot ngadto kang Jesus ug namaayo. Diba? Usa ka maghigala, usa ka grupo, usa ka komunidad nga nagtinabangay aron ang ilang amigo diha sa ilang tuyo nga maayo siya, mahiabot ngadto kang Jesus ug mamaayo siya. Nahimo kini tungod kay nagtinabangay silang tanan. Diha nato makita nga ang tinuod nga komunidad nga sinudo naglaraw alang sa kaayuhan sa kung kinsa man ang nabiyaan, sa kung kinsa man ang naalkanse, sa kung kinsa man ang nakasinati o injustisya, sa kung kinsa man ang nangitngitan sa kalisod sa kahintang, kana mao ang tinuod nga paglakaw nga sinudo, kana ang tinuod nga usa ka simbahan nga naglaraw sa kaayuan sa matag usa. Diha sa kinabuhi ni Jesus, sayod kita nga giingon niya nga kamong tanan dili na ko mga sulugoon. Tungod kay nahibalo kamo sa kung unsa ang tuyo nako, sa kung unsa ang laraw sa amahan kanako. Tungod ni ana gitawag nako na gitawag na mo nako mga higala. Diha sa ebanghelyo sila na maghigala ay ilang gitabangan katong ilang paralitiko nga higala aron mamaayo diha sa mga kamot ni Jesus. Ang tinuod nga higala sama ni Jesus sa iyang pangluwas kanato, sa iyang pagluwas kanato, wala lamang maglaraw kung unsa ang unsay atong kinahanglan sa diha nga panahon sa kita naglisod. Si Gerald O'Collins, usa ka Hesuita nga theologian, ingon siya nga ang pagluwas niya kanato dili lang daw nga daw gibayaran niya ang utang sa atong mga sala. Kundili ang iyang pagluwas kanato iya kining gihimo sa pamaagi tinuod gibayaran usab ang atong mga sala, ang utang sa atong mga sala. Kundili usab iya usab nga kita iyang gi balaan. Wa lang ta niya hatag isda kundi gitunduan usab kita niya pagpangisda. Dili lang kay giluwas gibayaran ang mga utang tungod sa atong mga sala, kundi usab kita gihimog balaan diha sa iyang pagpagluwas kanato. Ug sa pagbuhat ni ana,
gipahinumdum kita sa itong unang pagbasa diha sa unang basahon ni Samuel, nga ang maghari unta sa atong kaugalingon mao ang Ginoong Dios. Ang mga tao ni hangyo diha kang Samuel nga tay kay maghari kay tiguang naman ka, wala na makita kanimo ang usa kalidad sa usa ka maayong hari. Apan ang Ginoong Dios diha sa iyang kabubut-on og diha sa iyang wisdom, nakita niya nga dili tungod sa kaugalingon sa hari ang maayong pagdumala, kundi ang Ginoong Dios mao ang paharion diha sa iyang paghari sa mga katawhan aron nga siya mamahimong maayong hari. O giingnan sa Ginoo si Samuel nga ang Ginoong Dios unta ang maoy ilang paharion diha kanila aron makita nila kung unsa ang maayong pagdumala kanila. Apanihangyo sila o gihatagan sila sa Dios sa kung unsa ang ilang gihangyo. Mga igsoon, diha sa itong pagpaningkamot sa pagtuman sa kubuton sa Dios, ato unta makita nga kita dili lamang mga ulipon, kundi usa ka amigo nga nagkanunay nakigsuod diha kaniya aron atong pagtuman sa iyang kabubut-on dili bugat sa atong mga kabubut-on, kundi pinaagi sa gugma o intimacy sa pagkasuod diha kaniya aron ang atong pagbuhat sa iyang kabubut-on dali ug mas natural diha sa atong pagsunod kaniya. Kaya ang atong Ginoong Dios sa atong paglaraw, sa atong paningkamot nga mahisuod kaniya, siya man usab naning kamot nga mahimong suod kanato. Untana nga mas mahiduol, mas mahimong amigo kita sa atong Ginoong Dios diha sa atong pagtuo ug sa matag-adlaw nato nga kinabuhi. Hinaot pauntak.